Maayong nga buntag sa tanan. Kumusta man ang mga kaanakan sa Ginoo? I hope ang Dios na padayon naka-bless ka nato no. O dalaygon ang Dios karon nga kita makapadayon na pod karong adlaw o gitugutan ta niya nga padayon sa ato nga pagkinabuhi karon o dalaygon gayud ang ato nga Dios na mahan nga kanunay naga-bless ka nato, naga-supply sa ato nga panginahanglanon o naga-extend sa iya nga grasya o kaluoy ngani sa ato nga kinabuhi. Good morning sa tanan natong mga Facebook friends, naka-connect mga onliners, o bisan pa man good morning sa maabdan ani nga signal sa radio. I hope ang Dios magapakamayo padayon sa inyo nga kinabuhi. O karon, hisgutan nato kining title, ang title sa tong message karon, ang kinabuhi nga takos kinabuhion. O bago kita magpadayon nga to sa unahan, magatugyan kita sa ato nga buluhaton, magatugyan kita sa Ginoo, magampo na kita. Amahan na mo nga langit nun, kanimo o Diyos, nagapasalamat kami, Amahan, sa higayon nga kami, Ginoo, makapadayon sa mga pagkinabuhi, Lord. Thank you so much, Amahan, sa pag-extend sa imong blessing. Bisan pa man, o Diyos, salamat kayo, Amahan, sa kanunay nimo nga pag-bless ka namo, sa protection, Ginoo, every now and then, sa naami mga lakaw. Bisan pa man, Amahan, ito pasaylo kami sa imong kalapasan o Dios, hinluoy kami sa imong balaang dugo. O bisan pa man, Amahan, salamat sa tanan nimo nga gihatag, salamat sa kaluwasan nga libre, salamat Lord God dili lang sa mga spiritual na mga blessing, kundi Lord God sa mga physical or material na mga butang o Dios nga imong gihatag kanamo. Amahan, itugyan nako kani karon nga pagtuon ang message Ginoo, ikaw maga-bless nini o Dios ug maga-convict sa mga paminaw ug bisan pa man, Amahan, makahatag kinig luna sa kasing-kasing sa matag usa o ikaw Ginoo ang magpasabot niini kanamo. Dalaygon ka man sa walay katapusan, kani among ginatugyan, gipasalamatan diha kanimo sa pangalan ni Jesus nga among Dios ug manluluwas. Amen. Once again, good morning sa tanan o salamat once again sa Ginoo kay kita makapadayon na pod sa pagtuon, pamalandong sa iya nga pulong o this time dadon ko kamo sa pagtuon ang kinabuhi nga takos kinabuhion. O before kita magasugod igala, na ako'y pangutana sa imo karon. What if tagaan na lang ka sa Ginoo og 1 year? No? What if i-reveal sa Ginoo nga ikaw 1 year na lang ka sa earth magpuyo o nya human niya na kuhaon na tika. Ang pangutana karon higala as a Christians, unsaon man nimo paggasto ang imong kinabuhi? O gusto na ako na mabasa sa comment section, kung naa na lang kay 1 year sa imo nga kinabuhi, unsaon nimo na paggasto? Okay? O pwede nimo i-posting video niya ito bago nimo siya nga pangutana og karon atong mabasa sa Genesis chapter 2 verse 7 ang creation sa Ginoo. Og giomol sa Ginoo nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihoy pa niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi og ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Deuteronomy chapter 30 verse 20 sa paghigugma sa Ginoo nga imong Dios sa pagsugot sa iyang tingog ug sa pagtapot kaniya kay siya mao ang imong kinabuhi ug ang gitas-on sa imong mga adlaw aron nga magapuyo ka sa ibabaw sa yuta nga gipanumpa sa Ginoo sa imong mga amahan kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob aron ihatag kanila. Higala, sa diha nga ikaw mobangon sa kabuntagon, unsay imong bation physically ug emotionally? Sa diha nga ikaw mobangon sa imong higdaan, sa imong bed, no? Unsay imong bation physically and emotionally. Og ikaw ug ako nagaklase-klase no ang ato nga bation. Every now and then nga kita mobangon sa ato ang gihigdaan. Usahay siguro makaingon ta nga kapoy o emotionally ang uban emotionally down og ana man na jud ang kinabuhi. Unsa ang imong rason or ang imong rason sa pagbangon? Unsa ang batasan ang musugod sa imong adlaw? Higala, paano nimo gisugdan ang imong adlaw? And praise God, kay karon sugdan nato ang atong adlaw pinagi una sa pagpaminaw, pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Amen. Og maayo kini nga mga pangutana. Apan karong buntaga, gusto ti ka pangutan-on. Unsa ang kinabuhi nga takos kinabuhion? Kana bitaw life nga worth living ba? Na dili bitaw nga life nga dili wasted nga life. Mao na siya karon ang ato ang hisgutan nga unsaon nga ato nga makinabuhi kaning kinabuhi nga worth living. Na remember higala ang atong kinabuhi dili ra bagyod ni forever or dili ni hangtod-hangtod sa diri sa kalibutan, dili hangtod sa hangtod ligunta
dili hangtod sa hangtod na atay kusog, naabaya nay ending, no? Mao nang ang atong kinabuhi dapat di ay nga magamit nato ni kanabitawong worth living nga dili siya matawag nga wasted na kinabuhi, kinabuhi nga nagamit para sa Ginoo. Una nga atong makitaan diri is si Jesus mao ang kinabuhi. Mao na ang una nga point nga ato ang makitaan. In fact, sa John chapter 10 verse 10 sa Cebuano version, ang kawatan, which is referring to kay Satan, dili mo anhi kundi aron siya makapangawat og makapamatay og makapanglaglag. Ako mianhi aron sila may kinabuhi og makabato niana sa labing madagayaon. So ang plano di ay sa Ginoo nga kita nga mga creation niya, kita nga mga katawhan is kita magkaroon kita og kinabuhi og makabaton kita niana sa labing madagayaon. So dili lamang kadi gusto sa Ginoo nga magkaroon ta og kinabuhi. Gusto niya kanang kinabuhi nga abundant. Og si Satan ang iyang tumong is to destroy us. No? Ang kawatan dili mo ani kundi aron siya makapangawat ug makapamatay ug makapanglaglag. So ang kaaway nagapaningkamot nga kita nga mga kaanakan sa Ginoo ma-destroy ang atong kinabuhi. By any means, gubaon niya ang atong nga kinabuhi aron nga dili ta magamit sa Ginoo. Aron dili ta magamit sa ministry sa Ginoo. Pero ang plano sa Ginoo higala nga kita magkaroon og kinabuhi ug dili lamang kay makadawat kita sa kinabuhi, kundi kinabuhi nga labing madagayaon. Unya sa John chapter 11 verse 25, Cebuano version, si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang mutuo kanako bisan siya mamatay, mabuhi pa siya. Kung nagahanap o nagapangita kasi tinuod bitaw nga kinabuhi, timan nga si Jesus nagclaim nga siya ang kinabuhi. Kung nagclaim nangita ka na i-vacuum pa karon sa imong kasing-kasing higala, nagapangita ka sa satisfaction sa kinabuhi. Hinumdumi nga walay makatagbaw sa atoa. Walay butang, dili bulawan, dili ang salapi, dili ang kadato, dili na siya mao ang kinabuhi. Dili na pod ang makatagbaw sa atoa. Kay bisag unsaon pa nato nga mga tao ang realidad kay kita dili jud ta matagbaw. Mao nang kung nagapangita ka sa tinuod nga kinabuhi, naara ang Ginoong Hesukristo. Kay siya man ang kinabuhi og ang pagkabanhaw nga si bisan kinsa nga mutuo kaniya bisan tuod mamatay mabuhi siya. Og mao na ang makit-an nato nga si Jesus nagahatag og kinabuhi. Remember, dili lamang ang Ginoong Hesus nagahatag og kinabuhi, kundi siya mismo kinabuhi. Og ato ana nang na-discuss in the past nga mga pagtuon og madagayaon nga kinabuhi. Once again, ang plano sa Ginoo sa imo nga kinabuhi nga magkaroon ka og abundant life. O kani nga abundant life, wa ni nagpasabot nga sa dihang makristohanong ka mudrato jud ka. Dili, kundi kanang kinabuhi nga makaingon ka nga si Kristo lang sapat na. Amen. Mao na ang kinabuhi nga gusto sa Ginoo nga matagbaw ta sa iya kay kabalo ka higala is mao ni ang realidad. The more ta nga matagbaw sa Ginoo, the more siya mag-glorify sa atong kinabuhi. The more ta matagbaw sa Ginoong Hesukristo, the more siya nga mag-glorify. Og I do believe as a Christians, we seek to glorify and to honor our Lord Jesus Christ. Og mao ni ang kinabuhi nga gusto niya. Ang gihatag ni Ginoong Hesukristo nga kinabuhi walay katapusan nga kinabuhi. Higala mao ni ang reason nganong ang Kristohanon sa diha nga maluwas na siya, is luwas na siya hangtod sa hangtod, dili na mawala ang iyang kaluwasan. Kay kanuman ang kinabuhi nga gihatag ni Jesucristo sa diha nga ang usa ka tawo maghinulsol mo salig sa iyaha sa iyang nabuhat dito sa krus sa Kalbaryo, ang Ginoong Jesucristo is nagahatag siya og kinabuhing walay katapusan. Og kana nga kinabuhing walay katapusan, dili matapos. Og mao kana siya ang kinabuhi nga dapat nato i-aspire. Unya kung wala pa kay kinabuhing walay katapusan, dapat mag-think twice ka karon higala. Kay ngano man, once again, ang atong kinabuhi is dili man ni ang final sa kalibutan. Mao na siya ang kinabuhi nga takos kinabuhion. Unsa nga kinabuhi ang takos nga kinabuhion? Ikaduha, una dili lamang si Jesucristo mao ang kinabuhi, kundi ikaduha ang kinabuhi nga takos kinabuhion mao ni nga kita magakinabuhi para kang Hesus.
You know what? Giluwas ta sa Ginoo aron kita nga gilinuwas niya magkinabuhi ta sa iya ha. Unsa ingon ni Apostol Pablo, no? Filipos 1:21. Kay alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay mao ang pagdaog. You know what? Ako ang nasabtan, no? Bisan unsa pa kadato ang tao, di gyud siya makaingon nga ang pagkamatay mao ang pagdaog. I do believe even si Elon Musk wa ni sa iya ha sa mga pinakadato nga kuan nga mga tao sa kalibutan. Are you sure makaingon na sila nga gain ang kamatayon? No. Kay ngano man sa ilaha ang kinabuhi is diri raman. Pero as a Christian, alang sa ato ang mga Kristohanon, ang pagkinabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay mao ang pagdaog nga ang kinabuhi nato magamit sa Ginoong Hesukristo og ato kini nga i-focus nga ang ato ang kinabuhi bitaw dili na siya mahimong self-centered. Ang ato di ay dapat nga kinabuhi nga mahimo siyang Christ-centered nga ato ang i-allow ang Ginoong Hesukristo nga ihatag nato ang iyang ato ang kinabuhi ug siya ang magkontrolar. Magkinabuhi kita para kang Hesus. Kay ngano man ang pagkinabuhi para kang Hesus nagdala og dako nga kalipay, kalinaw og pagkakontento. Once again, kita nga mga tao dili ta makontento ug natural kana sa atoa nga mga tao. Pero sa dihang mailan nimo ang Ginoong Hesukristo, mailan nimo ang iyang nga salvation, masabtan nimo ang iyang grasya, ang iyang kaluoy ug ang iyang gugma, masabtan nimo ang iyang judgment, makaingon gyud ka nga si Kristo lang sapat na. Amen? Si Kristo lang sapat na sa Kristohanon. Kay ang Ginoong Hesukristo naghatag na siya og kalipay sa tuwa og kontento. Mao na kung nagapangita ka og kuan contentment, nagapangita ka og tinuod nga peace, dili na nimo makaplagan sa si bisan kinsa nga persona. Dili na nimo makaplagan sa imong gisaligan nga mga tao. Kundi imuha lang na siya makaplagan kang Ginoong Hesukristo. Kay siya lamang ang makahatag kanimo og tinuod nga katagbawan higala. Siya lamang ang makahatag kanimo og dako nga kalipay. Mao na ang atong kalipay nga mga Kristohanon dapat, no? Dili di ay dapat nato i-base sa mga material ng butang. Nagpasabot ba ko nga pag naay maabot nga mga blessing material dili na ta malipay? Wa ko nag-ingon ana. Of course, malipay man jud ta kung i-bless ta sa Ginoo sa mga butang ng mga material. Pero ang akong point is mao ni dili bitaw ka nang idira lang nato nakaikot ang ato nga kalipay ni ana. Dapat dili. Ato aday dapat ni i-center sa Ginoo ang kalipay. Og sa diha bitaw nga naanay contentment ang isa ka tawo, ang isa ka Kristohanon, naana siya contentment sa iyang kasing-kasing nga para sa iya si Kristo lang sapat na. Mao nang hinungdan nga dili na siya maging selfish. Mao nang hinungdan nga dili na siya maging negative nga Kristohanon. Maging blessing siya sa uban. Dili siya mahimong palaaway, mahimo siyang peacemaker, no? O dili siya maging envious. Mahimo siyang selfless Christian, dili siya mahimong selfish nga Kristohanon. Kay kano man contented naman siya, kontento naman siya sa Ginoong Hesukristo ug ingana nga kinabuhi ang dapat nato nga ikinabuhi igala. O kana nga kinabuhi nga kung kita magakinabuhi kang Ginoong Hesukristo, kana siya nga kinabuhi igala, nagdala nagkatagbawan. Kay dili kita matagbaw sa ato ang kinabuhi kung basihan nato ang mga material nga mga butang, dili jud ta matagbaw. Gani katong higayon nga kung ang isa ka tawo, no, kung moingon gyud siya nga matagbaw naman ko kung naan lang ko 1 million, no? Higala pag moabot sa point nga ang isa ka tawo mo hatagan og 1 million, magkaroon siya 1 million, would you think dili na siya mangita og paraan nga i-sacrifice niya ang Panginoon para lang mo double ang iyang kwarta, mo triple, no? Mauna nga kang Ginoong Hesukristo lang gyud makitaan ang katagbawan, dili niining mga butang sa kalibutan. Kay nganuman ang pagkinabuhi para kang Hesus nagdalag mga panalangin. Amen. Sa dihang magakinabuhi bitaw ta kang Ginoong Hesukristo, na maga-seryoso ta sa pagpangalangin sa Ginoo. You know what? Na jud may blessing sa unahan. Naanay mga panalangin sa unahan. O whether spiritual blessing man na siya or physical na mga blessing or mga material na mga blessing, sure ako ang Ginoo maga-bless gyud sa imo nga ginabuhat diya kaniya. Mag-soul-win ka, i-bless na siya sa Ginoo. No? Magabuhat ka sa mga bulahato na iya sa Ginoo, i-bless yun na siya sa Ginoo. Ug malipay ang Ginoo higala. Kung ikaw
ug ako magakinabuhi ta kang Ginoong Hesukristo. Kay mao na ang kinabuhi igala nga gusto sa Ginoo sa ato nga mahitabo. Ang kinabuhi nga takos kinabuhion, a life worth living. Unsa nga kinabuhi ang takos nga kinabuhion? Ikatulo higala mao ni og diri ta mag-end. Pulong sa kinabuhi. Word of life. Filipos 2:16 nagaingon ang pulong sa Ginoo nga nagapatugbaw sa pulong sa kinabuhi aron makabaton og hinungdan sa paghimaya sa adlaw ni Kristo nga di ay ako wala magdalagan nga walay kapuslanan bisan maghago nga walay kapuslanan. Ang pulong nila diraa is ang pulong sa kinabuhi nga nagapatugbaw sa pulong sa kinabuhi. Kay nganuman ang Bible higala, ang Word of God, mauna na siya ang ato nga final authority. Ato jud na siya nga timan-an every now and then nga pag mobuhat ang desisyon ato jud ibutang sa ato nga mind nga mo kuan sa ta, mo consult lang sa ta sa ato nga final authority. Unsa man ang ato nga final authority? Ang Bible. O higala dapat mauna siya ang ato nga final authority, no? Kay nganuman ang ato nga Bible, ang pulong sa Ginoo nagahatag na siya og pagsabot. Higala sa diha nga naa kay desisyon nga nga kuan. Naa kay desisyon nga buhaton nimo or mga choices sa imong kinabuhi. Asa man ka unang dayon ning refer? Ning adto ba dayon ka sa imong mga higala, sa imong mga friends? You know what? Ang pinaka ideal gyud nga kinabuhi nga before ta mobuhat sa bisan unsa mga butang, dapat di ay atuan na siya nga i-consult sa ato nga Bible. Kay nganuman kay ang Bible lang yun ang makahatag og pagpasabot, no? Mao da dapat ang atong final authority kay nganuman nagahatag kani og direksyon. Para bitaw ang kinabuhi nga guided sa Bible is di gyud siya mo simang sa dalan nga gusto sa Ginoo ipasubay. Kay nganuman ang Bible naghatag na siya og direksyon. Mura na siya mapa nga ning adto ka sa isa ka jungle nga naa kay mapa. Unya kung wala kay mapa, mawala jud ka. Out of direction ka og maligaw ka, malihis ka sa imong landas. Mao nang hinungdan nga nganong ang Kristohanon napalayo o say mo palayo sa Ginoo kay nganuman na gitanggal man niya ang direksyon sa iyang kinabuhi. Og ang usa ka tawo nga wala na gigaydan sa pulong sa kinabuhi nga mao ang Biblia, delikado ka na siya nga kinabuhi. Delikado nga kinabuhi ang layo sa kabubuton sa Ginoo kay prone ta sa attack sa kalaban. Og o kabalo kita nga ang atong kalaban 24/7 paningkamot yun siya nga ma-destroy ang Kristohanon. Mauna nga paningkamutan nato nga ang Bible yun mahimo nato nga direksyon. Og ang pulong sa kinabuhi nagahatag og tumong or goal sa ato nga kinabuhi or purpose sa ato nga kinabuhi. Ang Bible nagahatag na siya og klaro nga unsa di ay purpose nako sa kalibutan. Lord, manghinuktok ta, Lord, nganong buhi pa man ko karon, Lord? No? Nganong buhi pa man ko, nganong naa pa man ko, nganong gialaw pa man nimo, Lord, ni nga adlaw sa akong kinabuhi. Gusto sa Ginoo nga kita magkinabuhi sa iya nga pulong. Nga mag-start ato kana bitang ato ang sugdan ang ato nga adlaw sa pulong sa Ginoo ug ato apod kini nga tapuson pinaagi sa pagpamalandong sa iya nga pulong. Mao na siya igala ang ideal nga kinabuhi. Once imo nang buhaton, once ako ug ikaw magakinabuhi subay sa kabubuton sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo maghahatag na siya og pagpasabot sa mga butang nga nagakalibog kita. Maghahatag na siya direksyon sa ato nga everyday walk og maghahatag na siya purpose or tumong or goals sa ato nga pang-adlaw nga pagkinabuhi. Og mao ni ang conclusion. Pwede nimo maangkon karon ang kinabuhi nga takos kinabuhion. Pwede na nimo maangkon. Kung ikaw higala karon dili pa ka sure sa imong kinabuhi, makaingon ka nga naa na ba ko'y kinabuhing walay katapusan? Higala kung wala pa kay kinabuhing walay katapusan karon, naa ka sa kondisyon nga delikado. Dili ko pwede mamakak kanimo mo higala karon. Sultian ti ka. Based sa Bible, kung dili pa ka sure sa imong salvation, naa ka sa delikado nga kondisyon. O karon nakadepende kini karon sa imuha. Naa kay free will, naa kay freedom to choose nga unsa nga kinabuhi ang imong dawaton. Ang kinabuhing walay katapusan, remember, regalo nga kinahanglan nimo dawaton.
para sa mga dili pa sigurado sa ilahang nga kaluwasan. Mao ni ang ingon sa pulong sa Ginoo. O kini mao ang pagpamatuod nga ang Dios mihatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. O kini nga kinabuhia anaa sa iyang anak. Ang nagabaton sa anak may kinabuhi, ug ang wala magabaton sa anak sa Dios walay kinabuhi. Kining mga butang nga gisulat ko kaninyo nga nagapanuo sa ngalan sa anak sa Dios, aron mahibaluan ninyo nga kamo nakadawat sa kinabuhi nga walay katapusan. O mao ka na siya ang kinabuhing walay katapusan nga gusto sa Ginoo nga maangkon nimo. Mao na higala kung dili pa ikaw sure sa imong salvation. Dapat karon pa lang imuha na siyang isettle. O ang pangutana mao ni, what if mamatay ka karon? What if dili 1 year, no? What if dili 1 year ang ihatag sa Ginoo nga lifespan sa imuha karon? Kay mao man ang ingon sa Bible higala sa James chapter 4 verse 14. Klaro man ang giingon sa Bible. For ye know not what shall be on the morrow. Wa ta kabalo sa ugma. For what is your life? It is even a vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away. So ang ato di ay nga kinabuhi igala. Mahanaw lang di ay na siya. Dili jud di ay na siya forever. Mauna karon pa lamang paniguro nga ang imong kaluwasan nadawat na nimo. What if mamatay ka karon? Sure na ba ka 100% nga palangit ang imong kalag? Kung dili pa, gi-challenge ti ka, dawata si Ginoong Jesucristo nga imong Dios og manluluwas. O kung ikaw karon Kristohanon ka, og nakapaminaw ka niini, og na sure na ka sa imong salvation, praise the Lord diana. No? Amen. Og ang Dios yod magapadayon, magabless kanimo, og tungod kay mga luwas naman ta, ikinabuhi nato ang atong kinabuhi sa atong Ginoong Jesucristo. Kay siya ang ato ang manluluwas. Gisacrifice niya. Gisacrifice niya ang iyang kinabuhi aron lamang makaangkon kita og ani nga kinabuhing walay katapusan nga atong nadawat. Unsay atong response sa iya? Dapat lamang nakita magakinabuhi nga kanang kinabuhi nga takos kinabuhion. Dili bitaw nga wasted life. Dili ba nimo dawaton si Ginoong Hesus sa imong kasing-kasing karon? Ikaw higala karon nagapaminaw sa radio. Kung dili pa ka sure sa imong salvation, sa imong kaluwasan, kung luwas na ba ikaw, dili ba nimo dawaton si Jesus sa imong kasing-kasing karon? You know what? Kung dili nimo siya dawaton, mao ni ingon sa Bible. Pinadayag 20:15. Og kung may bisan kinsa nga wala hikit nga nakasulat sa basahon sa kinabuhi, gitambog siya ngadto sa linaw nga kalayo. Higala, mao nang challenge nako sa imuha nga pangitaag yun ang kamatuoran. Ang kuna nga ikaw isa ka makasala sa ligi si Ginoong Jesucristo nga imong Dios ug manluluwas, og dawata siya nga siya lamang ang makaluwas kanimo nga katong gibuhat niya sa cross, paigo na to siya nga makaluwas sa imuha. Ang iya nga dugo enough na siya nga makahugas sa imong nga sala. Ayaw sa ligi ang imong relihiyon, ang imong buhat ug ang imong bisan unsa pa nga imong gisaligan. Kay ngano man ang usa ka tawo pag naa na siya sa impyerno, wala na second chance. Ang chance nga gihatag sa Ginoo karon nga buhi pa ta. Amen. Karon pa nga buhi pa ta, mao ni ang chance nga gihatag sa Ginoo. Og once again, dili wala ta kabalo kung naa pa kung next year. Oh, in fact, wa ko kabalo even 5 minutes from now. Wa ko kabalo sa mahitabo sa akong kinabuhi. Oh, for sure, same with you higala. Ikaw karon nga nagapaminaw niini. Wa ta kabalo, wa pud ka kabalo, tama? Sa imong kinabuhi. Mao di ay na nga ang ato nga kinabuhi, ato di ay ni siya nga gamiton nga kanang kinabuhi nga dili wasted nga kinabuhi. Mao na siya ang kinabuhi nga takos kinabuhion. Nga ikaw o ako bilang Kristohanon magkinabuhi kita kang Jesus. Amen? O ikaw nga dili pa wala pa kakabalo sa imong kaluwasan, itugyan ang imong kinabuhi sa Ginoo. Kay late na kung naa na ang tao sa impyerno, wa na siya chance. Once again, i-extend na ko ang invitation. Saligi, dawata, paghinulusol, o tuohi si Ginoong Jesucristo nga imong Dios og manluluwas, og makaangkon ka og kinabuhing walay katapusan. Mag-aampo kita. Amahan og Dios na mga langit noon, Lord, salamat sa imong pulong. Salamat Amahan sa kanunay nimo nga pag-bless sa imong nga pulong, Lord God. Nagalaom ako Amahan nga ang imong pulong nga nasabuwag o Dios, dili unta kini Amahan mahimong kawang sa mga kinabuhi.
Lord God, ang imong pulong dili unta ni Ginoo mahimong useless. Mubalik sa imong nga vain. Apan Lord God, magapanlihok ini sa kasing-kasing Lord God sa nakapaminaw, sa mga kaanak kanimo ug bisan pa man Lord God sa mga tawo nga wala pa diha sa imong tiilan Lord God, nga sila mohimo og desisyon nga dili di ay Lord God forever mi sa kalibutan. Wa may kabalo Lord unsay mahitabo sa ugma, busamahan isalig namo diha kanimo ang tanan. Magakinabuhi mo Lord God para kanimo bisan unsa pa Lord God nga amo nga pagabuhaton. Salamat sa imong pulong amahan. Panalangini kini sa among kinabuhi. Ikaw Ginoo maga-workout nini o Diyos. Salamat sa imong pulong. Bless this, Lord. In Jesus' name we pray. Amen.